to. Kusog gamay, Chandrina. Chandrina Impuerto. Taga-asa man ka, Chandrina. Taga Purok Maya, Minglanilla, Cebu. Unsa Vito. imong katuyuan nabot ka diri sa Bumradyo? Mangayo lang kog katinawan kung babakabahin sa SSS kay dito manggug ko ganina nag-file ko og permanent disability kay naoperahan man ko nya upat ka organs ang nawala tulo or upat ba ana nya gikan man ko sa gawas god dito ko naoperahan nya di man jud ko kasud sa ilang online nga application so nyari ko sa Tabunok then pag-abot sa Tabunok gi-refer ko diri sa main sa Cebu. Sige. Kaya sa magkagi-operahan? November 3, November 3, 2023. 23 Okay, last dito, year. dito pa ka sa Lainasod sa Dubai. Dubai. Pero sa ka nabalik diri sa Pilipinas? Bago lang atong August 20. Okay. Ngano nga ginaoperahan ka ngadto sa Dubai? Mayuma. Tungod sa Mayuma. Unsa kang orasa dito sa SSS kaganiha? Mga 2:30. Nabot ko. 2:30. Gikan kog Tabunok. Unsa may kuan kani ang sulti sa taga SSS sa dihang mangayo ta ka sa mong benepisyo? Ni ana man sila pagtanaw nila sa akong requirements sa akong edad nangutana sila nga pila imong edad ingko 46 in siya. Dili ka pwede mo avail sa permanent disability kay 44 ra paubos. Okay. Dili kuno ka pwede maka-avail sa permanent disability kay lapas na sa imong edad. Dapat 44 years old paubos lang ang maka-avail. Ang katong mga 45, 46 pataas, dili na pwede. Ako karon pa ko naka-experience or karon pa ko nakahibaw, karon pa ko nasayod nga ingon ana di ay ilang patakaran. Wa ka mangutan na ma'am nga nganong ingon ana inyong patakaran, wa ko kabaluan na. Nangutana man ko pero niingon naman sila nga mao daw na ang patakaran. Okay. So kinsa may imong kaistorya ka nakaila ka? Wala ra ba pero babae to siya kanang unang counter. So ningon siya nga maka-avail sa permanent disability katurag yung mga 44 paubos. Pero ikaw ma'am sa imong nahibaw-an sa mga membro sa SSS karon, nahibaw ba mo kamo nga naminaw karon? Nahibaw ba mo nga kato mga membro sa SSS 44 years old paubos maoray maka-avail sa permanent disability? Kaya ako personally karon pa ko naka-experience ani. Ikaw ma'am, nakuratan ka pagkahibaw nimo? Oo, na-shock jud ko. Pila man kuno madawat nimo anong gitawag nimo nga permanent disability? Katong akong amiga sa Dubai nakuan siya og mattress ra. Ya daw nadawat 42,000 pesos. 42,000 pesos. Pila yung edad? Wala sa ko kay boss yung edad. Kasi may mas magawang ninyong duha? Ako. Ikaw. Di mo siya nag-process ato? Online gihapon. Pero dito ka sa Dubai, wa ka naka-process? Wala, dili ko kasud. Ang akong nasudlan ng ilarang sickness benefits. Okay. Busy kayo ilang online, ma'am? Tuon man do kog is-ismin ang nakasulat dito gipakita na ko atong babae ganina. Iyang kitanaw ko mao ni siya hindi ko kasud. Pagkahuman ningon nga dili ka pwede maka-avail. Ni anak pa siya permiro na siya ambi imong requirements akong gipakita in siya. Ma'am fill up ani ma'am nya ni anak din siya. Pila may imong edad inko 46 in siya. Ay dili di ka pwede kay 44 ra daw paubos. 44 ra daw paubos. So mo nag-interview ti ka ma'am para pod og masayod ang ato mga kaigsonan nga membro sa SSS. Simba ko maka-experience sila sama sa imuhang na experience karon. Gioperahan ka sa Dubai unya mo avail unta ka sa permanent disability sa SSS apan dili ka maka-avail gumikan kay matod pa kanang 44 pa ubos ra ang ilang pwedeng ma-cater or maka-avail sa maong benepisyo. Pero ikaw 46 naman so mao na nga dili kuno ka pwede. So kini ato ang purpose sa pag-interview nako nimo awareness sa mga membro sa SSS unya ako po nang ipaabot nga to sa labaw sa SSS kini imuhang kuan akong interview nimo kay i-double check yun nato. Basta nasipyat mo tong imo na istorya kaganiha. Kay ako na-shock pod ko sa imong gisulti nga 46 years old na ka, di ka pwede magka-avail, ang magka-avail 44 years old ra. Kaya ako sukan masukad, karon pa ko magkasugat, o yung ani nga patakaran sa SSS, nasabtan ko nimo ma'am? Yes, sir. Kunya, sa imong mga kaila di ay, wa pag kasulti nga
44 years old ra paubos ang maka-avail. Kaya ako karon ko nakasugat gyud ani. Ikaw kanang wa kay mga kaila dito nga 44 pataas nga ingani po nilang na experience. Wala. Karon ra gyud. Karon na jud ko. Mga mo bitong na-shock ko. Wa ko magdahom. Kasi may pangalan sa mga istorya, ma'am. No, jugo kaila sir. O sa may ang designation. Naadapit sa medical section kanang unang counter. Dool sa So, security. doon na nga patakaran nila ngayon anig yun? Niya na siya nga mao daw ni patakaran, pero wa ko kay kung dugay na ba. Kay karon ba ko maka-experience or makasugat og susama nimo og problema? Karon ba ko naka-encounter og ingon ani susama nimo og problema? Ngani adto ka dito kay mo claim ka, mo avail ka sa maong imong kuhaonon kay sama sa imong gisulti imong amiga, goperahan sa mattress nakakuha og 42,000. Ang imo mayuma no? Mayuma niya kuan pag yun, fallopian tube gikuha na ang ovary ug ang uterus. Mayuma, fallopian tube, unya Ovary. gikuha pa gyud ang Ovary ug ang uterus. ovary ug ang uterus. Unya subo pamalandungon kay dili ka pwede maka-avail gumikan sa imuhang pangidaron, no? So mao na nga sa mga laminaw ron kuhay og example ng gisulti ni Ma'am Chandrina Empuerto nga 46 years old, di na kuno pwede maka-avail og permanent disability sa SSS kay balibaran siya gumikan sa iyahang pangidaron. Pero i-double check yapon ako ni Ma'am ug makalugar ko sunod semana kay Bernes man ron ako ni ipakita akong interview nimo sa ilang labaw diri sa SSS para pod nga ma-double check nato nga mao dinhi ang ilang patakaran unya gituyo nako pag gituyo kag interview karon para pod nga mahibaw ang atong mga kaigsunan nga publiko nga mao ni ang patakaran sa SSS nga wa ta masayod. Aside sa permanent disability, wala kay lain nga makobra dito sa SSS, ma'am? Sickness nakakubra ko og 3,100 plus. So sickness na lang mo nakobra 3,000 kapin. Pesos. Okay. Diyon sa man na pagsumada sa imong sickness nga 3,000. Wa jud ko kay bawa na sir kay automatic ra ni sud sa akong account. Okay. If you don't mind, pwede ba ko masayod? Pila may imo remittance di ay sa SSS matag buwan? 1,140 na karon. 1,140. Okay. So, mao no, ayahang kuan remittance 1,140 unya wa siya masayod ug yun sa pagkwenta sa SSS ang giingong sickness nga nisod sa iyang account nga 3,000 kapin. Pila makaka-adlaw ato nga kuan ma'am kanani ang nasa ospital? 5 ko kaadlaw, 3 kaadlaw sa ospital. Pero ang wala ko'y trabaho 1 month jud. 1 month ka may trabaho. O sa may trabaho nimo sa Dubai, ma'am? Mananahi sir. Okay, mananahi ka dito sa Dubai. 1 month ka nga walay kuan kini ang duty, no? So 1 month jud kapin sir kay gipabalik na kog unpaid leave nila. Kay di pa man makaya sa lawas. Sige. Paita, no? Maura gitoy na nahatag sa SSS, no? Ang 3,000 nga imuhang sickness. But anyway, wa magkakaila sa imuhang na istorya kagato taga SSS. Basi makasuroy ko dito Lunes or Martes baka asa sa glagling ko dapit, ma'am? Permero, ang gwardiya sir nakaila to niya. Katong gwardiya nga nadool sa counter. Katong maghatag og number ba? Sige, so agatong imong istorya nga babae dool siya sa counter. Oo, permero. Dapit sa counter pina primero yun. Babae. Babae. Sige. Kanang inigsuod na to unang counter. Ako nakuratan ko sa imong gisulti nga moabil ta ka sa permanent disability pero dili na pwede kay imong pagidaron mao ing problema. So ako ning i-double check sunod semana ngadto sa SSS unya naman kay number gibilin diri so contact lang ko nimo ug sa magani no ang kuan istorya sa ilang labaw ug mao magyud ni ang ilang patakaran kung pananglitan ma'am mao gyud ni ang patakaran sa SSS nga dili pwede maka-avail ang pangidaron 44 pataas unsa may imong ikasulti. Ang akong ikasulti sir nga sakit paminahon ba? Kay nagbayad baya ka, updated baya ko, bayad na ko hanto December karong tuiga. Murag lain jud akong pamati.
Murag di ko kadawat ba? Mm. Murag nakaana ko nga. Unsa man ning klasiya sa serbisyo di ay kung lifetime maning SSS. Mm. Nga dili di ta ka-avail ani nga mintras buhi pa ta. Maura gina sir nga akong paminaw ba murag maka-avail try ni kapatay na nato. Sakit paminawon oy. Nya gasigi kag bayad. Nya dili di ka makadawat in ani nga sitwasyon. Nga kini kinahanglan man gyud ni siya nga makadawat kay 5 ka pila kog ka organs ang nawa sa imong lawas nya wa kay madawat bisag piso. Sakit sir eh. Nya updated pa ta magbayad. Maron ako kasulti sir murag nahiubos ko ba murag nalain ko kay murag paminaw na ko murag para na ko lang murag wa justisya ba. Maron na sir. Pila naman ka tuig nga membro sa SSS? 1997 pa sir. Sukad na ko pagtrabaho pero naputol na siya sir katong adto kog Saudi. Nanibalik ko sa Dubai ako nang gi-continue. So dako-dako na ka na-contribute sa SSS kay Lapas na ko sir sa 10 years. dako-dako na ka na-contribute kay 1997 pa man ka nagasugod. Oh, pero dili na siya pag abroad ako sir naputol na siya sir kay sa Saudi wala man ko kay ba nga naa di ingon ana didto sa Dubai na. Akong gi-continue. Lapas na jud kayo ko sa 10 years murag paminon ako murag 14 or 13 years na. Nakasuway pod kag loan. Nakasuway ko loan sir pero dugay naman to. Ang akong nadawat ato nga loan 6,000 rasad. Arang gamaya niya o FW ba ya? Mao. Ita no. Pait eh. Ako mo na kuratan ko sa imong gisulti ba pag sudi mo sa radyo nga sir mao na akong reklamo sir kay di ko ka-avail sa mao ni mauna kay akong edad matay ang unta ang taga SSS ni pahibalo unta og doon naman sa patakaran nga ingon ani para ma-aware pod ang mga membro sa SSS para dili makalitan, dili makuratan para nimo nag-expect ka naglaom ka nga mauna na kay madawat sa SSS human ka gioperahan nya mag-abot nimo didto wa day kay madawat tungod sa imong edad lapas na kay 46 years old na ka ang ilang i-entertain katong 44 years old paubos katong buot mo avail sa permanent disability. So dapat uta ang kini taga SSS mugahen po ni sila og information dissemination aron ma-aware ang ilang mga membro nga mao ni ilang mga patakaran karon kay ako dugay na ko membro sa SSS pod 2007 pa hangtod karon mga kabombo mga 17 years na karon pa ko nakasugat og ingon ani nga problema para sa imong ma'am nga di ka ka-avail sa imong tuyo dito sa SSS kay 46 years old na ka. Sige lang mama unya kanana ang mo update lang ko nimo og unsa ka tinuod ning ilang patakaran para maklaro nato ni unya unsay lain nga remedyo para pud nga matagaan ka kung unsay angay nimo nga madawat human ka na operahan ma'am. Oh sir, sige sir, salamat kayo. Yeah.